Good evening everyone. Mag-live unta ko kaso lang dili ko pa ka-live sa akong Facebook. Ambot og ngano. So karon ako lang ipakita sa inyo ang nag-abot. Naa mi Imo di Marykay product. So i-unbox nato ni siya. Ipakita na ko sa inyo kung unsay sulod sa atong SUP or katong startup kit. Kung katong gusto member sa Marykay, mo ni siya inyong makita nga mga sulod. It worth 600 pesos. So, more than pa anak nyo makuha. So, ipakita na ko sa inyo og ang mga products na pwede nyo i-purchase sa Marykay. So, mag-unboxing tayo. Content. Ha? Akong ipakita ang ako gi-order sa Marykay nga worth 13,000. Pero kadang 13,000 less pa na siya og 45% less 500 pesos na voucher. So, kung first time nimo nga magpa-member sa Marykay, then after 1 month or sulod ka sa 1 month nga nag-order ka og worth 13,000, maka-receive ka og 45% discount and 500 pesos nga voucher. Pero karon na siya nga discount, dili na siya everyday kanang permanente ang discount nga voucher. Dayon makadawat ka og Marykay bag na kani, made from Indonesia. Signature bag sa Marykay. So, mao ni siya ang sulod sa akong 13,000. Safe ang atong product pag moabot, labi na mga cosmetics, atong na mga eyeshadow, blush on, dili siya mabungkag og dali kay na mga bubble wrap nga gipamutang nila. Then, syempre, imong invoice. Mo niya kung invoice. So, akong na-purchase. Kani. 13,000 plus. Pero akong nabayaran ani is almost 8,000 lang. Kaya naman ko 45% discount. So, mo ni siya ang mga sulod. Invigorating scrub. Ako ada yung cleansing gel. Nara din. Startup kit. Cleansing gel gyapon. Eyebrow. Lip and cheek stick. Marykay at Play matte lipstick. Okay, safe kay ang lipstick sa Marykay kay with moisturizer na siya tapos wala siya lid. So, ang inyong lipstick di siya maglagom, dili siya mag-crack. And then naatay blush on and frizz powder. Kana. Huwag na ako'y CC cream. Na ako Marykay nga luminous and matte foundation. Bronze and beige color. Ayan. 1 set of satin scrub and balm. She's sugar balm niya siya. Para niya siya sa lips. Og naara di ay ang startup kit sa new member nga worth 600 pesos. Draday. So naramo ni siya ang startup kit. Kung mapamember mo sa Marykay, mao ni siya ang inyuhang makuha. This is worth 600 pesos. Diba? 600 pesos ni siya. Pero, inyong makuha is more than 600. It's 2,370 for may anak. Pero, ang atong nakabutang diri is mga sampler lang siya. Kay, sa una, ang amo yung kit is 1,200 o na ay 1,500.
Diba? So, kani siya, sulit na po, 600 lang, diba? Ma-member na ka. Makabaligya na ka, makapagpapa ka. Diba? So, mao ni siya ang sulod sa amuang startup kit. Naatay, kuan, Marykay, let's begin. Mao ni siya iyahang, mura siya ganang, diba? Dili siya brochure, mura o leaflet, magibali niya na siya. So, naadiri na bilong ang imuhang kuan unsa imuhang anong goals nimo unsay goals nimo nga may join ka sa Marykay na ay mga kuan sa pag-compute sa imuhang income, and then naadere ang mga suggested best selling products sa Marykay kan siya tayo na ay mga apps nga exclusive lagi sa Marykay, dili mo siya pwede i-download sa Play Store or sa kanang sa Oppo sa kanang sa mga ma-download lang nato sa Play Store. So, naagin siya link ang Marykay nga kagalingon niya. And then, na-ay voucher nga 200, 300, and 500. So, kaning 200 for qualified Section 1 purchase of 3,000 to 5,999, maka-discount ka og 25% plus discount pa ka og 200 pesos. Kung mag-purchase ka og worth 6,000 to 12,999.99, imuhang discount is 35% and kaning 300 nga voucher. Males ni siya diretso. Dayon ang kini siya 500 nga voucher kung mag-order ka og worth 13,000 less 45% less pagid ang 500 pesos nga voucher. So kani voucher dili ni siya lifetime nga discount. Wala pa advisory kung ano sa siya taman. Pero karon nga napa ni siya i-grab na ninyo. So mo to ang ako ang i-order, nag-order ko worth 13,000. So nakuha na kong 45% discount and ang 500 nga voucher. So balik to sa to startup kit. So aside add tong leaflets na apod tay invitation. So mo ni kasagar ang among ihatag kana bitaw na ami patagaan nga kana i-free na mo siya gibali. So gusto na mo siya i-free antioxidant kanang na ay kanang kuan, hand spa, free makeover, free detox mask. So, muna siya among ihatag kanang mga pageant, may ana, kanang katong makadaog sa Marykay, Miss Marykay or Mr. Marykay, amot ni siyang ibutang sa ilahang gift para mapamper na mo sila for free. So, next is mauni ang independent beauty consultant agreement form. So, in case nga naay magpa-member sa imuha na nakay-form, di mo na siya fill-upan, pa-fill-upan mo sa gusto mo pa-member. Pwede mo siya i-photocopy. So, mauni siya ang customer's order form. Naana siya sa imong kit. Di ba, mura lagi kag-correct, mamaligyan ng jutaan. Dayon. Mauni siya ang consultant order sheet. So, makita ni mo ditaran ang product o ang iyahang mga price o mga product code. So, naagi kay guide, dili ka maglibo kung unsa imong orderon, dili ka maglibo kung unsa ang tagpila ang prices, may ana. Dayon amo ang personal skincare profile. So, dili mo isulat pananglitan mag skincare more na kay guest. Dili mo siya ibutang kanang pananglitan ako, nag-appeal ko sa inyong skincare. Ipa-fill up nimo siya unsa siya nga type sa skin tone, mga wishlist niya, ana, tapos unsa iyahang after 2 days, imo din siyang i-follow up. O after 2 weeks, i-follow up po siya. After 2 months, i-follow up nimo napod nimo siya. So muna ang gabuhaton sa beauty consultant. So dili ginato pwede ibilin-bilin lang ato ang product sa mga store or sa mga butik-butik nga wala ang beauty consultant, di ba? Then kini ang ato ang Marykay Career Path Notebook. Oh, dili naka-bucket list ka. Na ay mga kuan diri mga kung na kay mga goals ang gusto nimo makuha, pwede naman siya basta-basahon. Hindi na ako siya kailangan pang elaborate pa kay kanang exclusive to siya sa mga members. And then, ang ato ang brochure. February to April 2020 nakabutang pero maugya po siya among ginagamit. Ay wala pa mag-change og kuan mga price. So, muna siya among brochure sa Marykay. O pa ang latest nga The Look. The Look ang tawag sa mong brochure. And then, mo ni siya ang Marykay date notebook di. So, naadi din naka-plan your way to success. Then, mo isulat pa na imong mga activities, imong goal settings. Yan na. Then, sa product na pa.
Mao ni siya ang sulod sa Marykay. Naatay 3 set meaning tulo kaing ani. Naa siya cleanser. Kani siyang Marykay time wise 3D set is good for kuan 30 plus 30 above. Yan kanang mga visible na mga kuan mga sign of aging, di ba? So mao ni siya ang para sa akong edad advisable is ako So kani is naatay tulo ka set. Kani siya isa ni siya ka set, so natulo ani. Naatay cleanser, naatay day cream, night cream and eye cream. So sulit na gid kay ni siya, dili na ka magmahi ana imong 600. So tulo ni siya ka set. So dugay gid siya mahurot. And then naatay charcoal mask 6 sachet of charcoal mask. Mao ni siya deep cleansing charcoal mask. So katong mga dago og pores, na mga blackheads, whiteheads, kani iyong the best na gamiton para ma-magnify ang ma-magnet ang inyong mga hugaw sa inyong sulod sa inyong pores. Muna siya ang angay ang gamiton. Ayaw mo paggamit og mga mask na kanang peel off, ingana kanang liquid siya tapos pagkaman inyo siyang i-peel kay night tendency nga madaot ang inyong pores samot siya modako o ganang maapil pa ang mga balahibo sa inyong face nga dili nato siya basta-basta makita nga murag virus, di ba? Dili makita. Then ang 6 sachet sa time wise matte 3D foundation. Muni 6 sachet. Susulit gyapon ang kaning isa ka sachet dili nimo ni siya magamit og kaisa lang. So daghan gid kag magamit. Pinaka magmahay. So kani atong set karon startup kit. Kung gusto nimo nga mag-member kag Marykay para magbaligya ka or gusto ka mahimong beauty consultant, perfect ni siya sa imuha para sa imong mga prospect nga mga clients. Pwede mo i-share sa ilaha ang imong sampler or pwede mo siya gamiton sa imong kaugalingon para makita nimo nga effective ang ato ang product. So maora na siya and thank you for listening and hope nga naamoy nakita nga mga possible nga income sa Marykay. So aside sa income, di ba? Pataba na gid ang income kaya ang atong product is good quality and with reasonable price, diba? Kaya dili siya basta-basta, made in USA ni siya. So mo ni siya ang amuhang Marykay bag na madawat pag mo purchase ka worth 13,000. Ano siya? Makamadam kaayo. Kadamdamin. Signature bag ni sa Marykay. Okay. Kasha sling kung gusto ka mag-sling para dili na pud lisod sa imong magwara-wara, di ba? So kung ganahan mo magpa-member sa Marykay, please contact me. Naman gid sa akong Facebook. Pwede mo maka-PM sa kuha kung wala pa mo mga beauty consultant tapos na may gusto i-try nga mga products sa Marykay, just PM.